Hello. Hi, murag ning duyog mo sa mong kanta. Unsa man ang hilak na mo diha? Bitaw. So ning takna sa kagabihon ang K-Group Siberia na usab ang nagodumala sa ato nga programa sa kada gabi na to nga ginahimo. So salamat kaayo nga bisan sa kaganihang nga panahon, grabing ulan na. Abi na kog di na muundang ko na. Ako ba yung speaker niya, di ni muundang, di yun ni pwede. Kay gipangandaman na ba ako ni. So may gani, no? Tungod usab sa atong pag-ampo nga muundang rang ulan, so ni undang ninglurang ang ulan. So ang minsay sa aliton kanato ni tak na sa kagabion mga kaisunan is okay. Ito sa isit up atong mga kagamitan. Ang so ning tak na sa kagabion, so before ko malimot, so akong gi-welcome o gitimbaya o gi-abi-abi ang ato ang mga viewers sa online. So naatay online services nga sa diin kung unsang maprograma sa ato ang iglesia diri sa Baan, so katong dili makanhi pwede sila makatan-aw sa ato ang FB page o sa ato ang Plies program. So ilabi na sa ato makaisunan nga naa diri karon sulod sa church, although nakita nato nga sa diin murag how ang kayo tungod pod sa wa po damhang higayon o di kapugnan nga karon nga semana while nagisugod po ang ato ang Elders Crusade, aduna po'y daghang panalangin gihatag sa Ginoo sa atong iglesia. So mao na ang atong uban makaisunan, wala sila karon kay nganuman duha sa ato ang makaubanan ning pahulay karon ra pud nga week. So mao na ang uban mga kaubanan nato mga key group na assign tuwa pud sila karon didto nagserbisyo. So mao na makaisunan basin matingalang atong mga seminaryan atong mahigala nga how ang man wala man diri. So mao na amo lang gipahibalo sa inyo tuwa pud sila dito karon naga serbisyo sa atong duha ka maigsoon nga nagpahuway. So dayon akong gipasalamatan ang higayon nga si din ikapila na ta, ika-5, no? Ika-5 nga gabi nga sa gihapon akong nakita atong mga invitees ato ang mga higala na akaron. So ningtak na sa kagabion di man kay kumaayo mo istorya pero akong paningkamutan nga atong masabtan ang atong topiko. So this is the first time of my life his sentence. Bitaw primero pa ni nako nga pagbuhat ini nga topic, pagdala ini nga topic. So kining atong topic karon makaisunan, so daghay mga pangutana. Pero before na, ang ato ang programa sa matagabi, mao ning atong tema, New Life in Christ, nga gipasiugdahan sa atong mga elders sulod sa iglesia. Gikan sa day 1 hangtod karon ug hangtod unya mahuman sa Sabado. So maghangyo lang midaan sa atong mga invitees unta hatagan natog gamayng higayon nga karong Sabado gusto mo'y makig-uban sa inyo ha. Karong Sabado kay culmination man po nato. Kay karong Sabado aduna patay duha ka mga topic nga tiwason. So kana lang gyud among hangyo sa inyo nga di pod buot pasabot kag amo mong gi-invitar nga amo na gyud mong kanang sana amo na gyud mong hiktan. Wala no. Ang amo lang is basin matingala mo nga uy murag lain man ilang kuan kay murag naay gipanghatag nga incentives. So dili na mao pinaka-importante makaisuan kay lisod ba kayo nga mag-invite. So ang among ginahimo instead nga among untang ipalit
para sa atong kaon-kaon o edi sa snack pagkahuman, it's better amo na lang i-direct og hatag sa inyo ha. Mao na atong unya ang atong incentives. So di bot pasabot nga kana suhol para sa inyo ha. Dili na mga kahigala no. So amo ra gyud nang pahalipay nga na sa inyo ha kay sa pila ka gabi nga inyong pag-anhi. Di pud baya basta-basta no. So mao na mga kaisunan nga unta na ata karon hangtod karong Sabado. So kay diha na po nato madawat ang atong mga incentives. Dayon kining ato ang krusada, ang Elders Crusade mao na atong tema New Life in Christ. Unta amo lang panghinaot nga sa matag tipiko nga atong ginabatbat matag gabi unta mabag-o ang atong kinabuhi nganha kang Kristo. Mao ra gyud akong purpose na mo kay suunan o makahigalaan nga among mapahat ang kinabuhi ni Ginoong Hesus nganha sa inyo ha. Kay parang di mi paninglan. Dili po ni pugsanay. Amo ini katungod pagpahibalo sa inyo ha. So karon kay gipanguluhan man sa atong mga elders pero gigamit ato ang mga key group. Matingala mo kada gabi na ay lain mo tindog. So aduna mi mga grupo-grupo sa sulod sa atong iglesia, sa sulod sa simbahan, aduna mi mga grupo-grupo. Mao na gitawag na mo care group. So matag grupo sa usa ka gabi lahi nga grupo, lahi nga care group ang magdala. Unya lahi pod nga elder. So mao ni makaisunan nahanas na gyud mi ani makaisunan although bisan og di kay na mo talento pero ato lang gyud pangayon sa Ginoo aron sa diin magmalampuson atong mga activities sulod sa iglesia. So karon nga gabi akong ipakon sa inyo ang birthday care group ang akong makaubanan sa tiniwisan. Maoy atong kauban karon og maoy atong speaker. Actually naami tulo nato ka invitees murag ang naong ra gyud akong nahiling bisan nagplano ko ganiha akong kaon ilang mga pangalan nakalimot ko. Ati so, ang naong ragyod akong nailhan. So, salamat kay ate. Diha sa labi na kang ati Mandak, siya po ang nag-invite. So, natay tulog ka mga invitees sa key group sa Beria. Then aside ko, sa matag key group po, daado na po mo yung mga na-invite. So, mauna nga naata karon nagtapok ta karon ng takna sa kagabion. Dayon, din hinata sa atong topiko nga hisgutan ning takna sa kagabhion. Pag pamati lang dayon kung unsa inyong nasabtan, pag pwede mo mag-take note na amang mo mga ballpen o papel kay naabay tay short quest. So kana inyong quest basta makaingon mo nga ay kuan ra man ni pero karong culmination na ato nang ipunon ang inyong mga score. Kung kinsa tong pinakahayos og naapod mi gihapoy gamay nga pahalipay ana. So parang dili mo malaayan pod naghimo tag quest kay parang murag naapod mo kanang sana cooperation or naay murag sa eskwelahan pa na oral. So no, parang di mo makatulog diha. So before day no, ako din gipasalamatan atong mga kaubanan sa nagkanta. So sa kadaghan namo murag tulo na lang yun. Lagi tulo na lang yun. May gani o mi nagjuwit o basin may gani kay naay duha basig ako na lang unya usa magsulod kado. Ako na lang tanan. So bitaw no. Salamat kayo ang minsay sa awit makaisunan. Nagpahinumdum na kanunay kanato nga unsa kadako ang gugma ni Ginoong Hesus sa matag usa kanato. So ang kaluwasan gitanyag sa Ginoo nganhi sa matag usa kanato. Mao kana atong topiko karon ang grasya. Pinaagi sa grasya nakabaton kitag kaluwasan sa matag usa. Mudawat man kag sa dili basta gihatag na sa imuha sa atong manluluwas. So, gani sa amin sa awit matong ako na putong gipili kay murag matukma sa atong topiko karon. So musugot man tog sa dili to ako makauban kay ako may nagkuan sa grupo kini gyud atong kantahon. So mao to makamot kato among nakanta makaisunan nga di po to among compose kundi compose po to sa makalalakin-an. So, sa Leviticus, ang among grupo gitawag og Exodus. Kay na may Leviticus og Exodus. Sunod ini na po si Genesis. So, biblical na siya. Dayon, adto na ta sa atong topiko ni takna sa kagabion, kining
ang balaod sa Dios ug ang grasya. So atong bantayan makaisunan kay daghan masipya ta ini sa panghuna-huna. Kay daghan nagahuna-huna nga wala na ang balaod kay nailalom na ta sa grasya. So mao nay atong tugkaron karon itakna sa gabi tinuod ba gyud na. Dili lang pag kay sa ako-ako lang ang akong tubag kundi ang balaang kasulatan mo ay atong patubagon. So gani sa mga niaging mga gabi nagisgot na tabahin sa balaod. Unsa man gyud ni ka importante ang balaod. Ang uban mo ingon man nga wala nay balaod. Kay naanay grasya. Nganong tumanon pa man nato nga matunglo naman ta ana, matud pa sa Biblia. Suno? Tinuod ba gyud? Nga mutuman pa tag balaod. So daghan kayo mga panghuna-huna nga ingon ana. Pero isip kanamo mga SDA is pinaka-importante ato na silang tun-an kung tinuod ba gyud. So ang balaod sa Dios ug ang grasya duha ka importanteng tema ni diha sa Kristohanong pagtulon-an. Ilabi na diha sa Biblia. Ang balaod nagpasabot nga sa sugo o kasuguan. Muhisgot tag balaod mao na gitawag og sugo o kasuguan. Sugo gikan sa Dios sama sa napulo ka sugo nga ginahisgutan na labi na kagabi. Di na kay nako ni elaborate ang sugo kung unsa tong masugo sa napo ka sugo kay gi bat-bat na to sa ato ang kauban kagabi. So ang sugo nga gihatag aron ipakita kung unsaon pagpuyo nga matarong. So it means naa pa gyud ay sugo, no? Then gipakita pod sa balaod kung unsa ang maayo ug daotan. So kung moingon ta nga wala nay balaod, unsa may basihan nga sa diin ikaw nakasala? Moingon sila wala na daw balaod. So nintak na sa kagabion tabangan nato ni og kining bat-bat. Then gipakita sa balaod kung unsa ang maayo ug daotan. O kini naglantaw sa hustisya sa Dios. Apan tungod kay ang tanan nakasala walay usa nga makatuman sa hingpit. Di ba? Ingon ang balaang kasulatan walay makatuman sa hingpit tungod kay matunglo kung magtuman sa balaod. Mao nay atong tugkaron ng takna sa gabiyon. So sunod. Dan, kay naghisgot man ta og grasya, ang balaod ug ang grasya, ako ning gipasabot sa inyo ha, gikuhaan gyud na nako og definition. Kung unsa gyud ang klaro. So, nakaila naman siguro mo ni Dr. Webster Dictionary. So, no? So, ang grasya daw, unsa man ang grasya? Si Mr. Dictionary, nag-ingana ka na yun, ako po nagikuan sa Gibisaya po yun nako kaya parang masubstance gyud daw sa tanan. So unsa man gyud ni ang grasya? Ingon siya diri og sa in English ang grasya gitawag siya grace. In other words, yang synonym mercy or kaluoy. So adunay daghang definition sa dictionary pero usa lang gyud akong gikuha tungod kay pinaka minapod siya og masabtan na pod gyud nato kaayo. Dayon ang grasya daw mao ang pagpakita o pagpadayag sa dili gusto o kasuko o pagkamabinatuon ngadto sa usa nga dili angayan nga makadawat niini. Mao na ka ang giing ganiha. Musugot ka magsadili. Ang grasya anaa. Ang grasya gikan sa Dios mao ang sentro o kasing-kasing sa mensahe sa Biblia. Ngano man? Pinaagi sa grasya, nakabaton ta sa kaluwasan. Nga nagpadayag nga ang Diyos nahigugma og nagluwas sa mga tao bisan kung sila musukol kaniya. Kini susama sa pagkamabination. So maoran niya nga pulong. Pagkamabination, kaayo, kaluoy, pagsabot, pabor, tabang, pagpatuyang, kapasayloan o pasaylo, butang nga gipadala o gidala sa langit, panalangin, inspirasyon o pag-atiman sa Diyos. Daghan kaayo ang buot ipasabot sa grasya.
Pero kung moadto po ta sa asa magyud ning gikuha ning word nga grasya. So, gikan na siya sa Spanish word. Gracia. Buot pasabot sa Spanish word sa gracia is mercy. Tama atong dictionary. Nagisgot siya diha sa English, grace niya, mercy. Then, sa Greek word po, gitawag siya og charis. Charis. Buot pasabot daw sa charis po is unearned favor or unearned gift. Wala nato hagui nga gasa, gihatag. Og sa Hebrew word po, gitawag siya kining grasya, or grace sa English. Ang buot pasabot sa kin po or grasya, delight, favor, charm, or beauty. Mao na bitaw usay uban makatawag, makakita gani, maulitaw na to, makakita gani og chicks nga wow kayo. Wow, grasya na. No? Kay buot pasabot, beauty. So, sa Latin word po, gitawag siya og gratia. Nga buot pasabot, favor, thanks, gratitude, and kindness. So, pagpasalamat o kinaiya sa pagpasalamat o pagkamaayo. Mauna diha gikuha ang atong pinulungan nga grasya. Dayon, atong balaang kasulatan, ato pang patubagon kung unsa ang grasya. Katugikan man to sa dictionary. Ang balaang kasulatan na ingon sa Episodos 8. Ingon siya, kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag gikan sa Dios. So buot pasabot, ang grasya is nangaluwas kita pinaagi sa pagtuo nag-uban. Sa unsa nga paagi nga kita maluwas, pinaagi sa grasya. Usay misinterpret sa uban. Ang balao daw lisod tumanon og walay makatuman. Dili friendly sa tao. Nisipyat sa pagsabot nga ang balaod ilang ipaaway, murag isabong nila ang balaod o ang grasya. Maunang usahay gipulihan na daw ang balaod sa grasya, wala na ang balaod. So, now, ato yung tukaron karon makaigsunan. So, uso naman ta karon sa online. So, ako pong gitan-aw. Dili lang kay sa ako nga kaugalingon nga sana ideya o panghuna-huna. Gitan-aw nako pod kay usay masipya ta ani. Unsa po'y kalainan sa grasya og panalangin? Kay murag mao-maura no? Una-una ta. Mao-maura ang grasya og panalangin. Unsa man day naa day sila kalainan? Matud pa ni Hipólito Masayon sumudong. Kana sa iyang FB account makaisunan. Sa iyang tubag, ang grasya daw gikaluy-an og ang panalangin bendisyon. So magis na nato, ang grasya gikaluy-an tama kay ang naghisgot mata ganiha sa Webster Dictionary, ang grasya is mercy, kaluoy. So ingon pud si Minda Lagumbay sa iyang FB page makaisunan. Kung unsay kalainan sa grasya o panalangin, ingon siya, ang grasya gihatag nga walay bayad ug wala nato gihaguan. Unya daw ang panalangin mao ang paghago ug pagpaningkamot uban sa tabang sa Dios iya kitang panalanginan. So it means ang grasya is wa nato hagui. Gihatag ra nimo, musugot ka magsadili, gihatag na sa imuha. Kay naluoy ang Ginoo sa imuha. Pero ang panalangin, kana ato yung paningkamutan, ato yung gipaninguha, ato yung gipalit. That is panalangin atong gihaguan. Nakagits ninyo? Kalainan sa panalangin sa grasya. Then, matupan ni Bro Ed Anonas, ang grasya po daw is libre. Tama. Mato atong gikuan sa atong definition gani sa balang kasulatan. Gihatag na nimo nga libre. Ang panalangin daw bunga sa paghago o pagpaningkamot.
Sumaunay kalainan sa duha. So nagis na nato no. Atong oras ra ba? Mubuo ra ba kayo natong oras? Ato nang himuon nga mapadali nato ato ang topiko. Now, adunay pangutana. Sa diha nga kita nahigugma sa Dios, asa man kita moduol? Di ko mutubag makaisunan, kung adunay mong mga balaang kasulatan, pwede ninyo i-take note, paabot sa inyong balay, inyong tan-awon kung tinuod ba gyud ni. Makita da si Hebrehanon 4:16, ingon siya dire. Sa ingon ni ana, uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya, aron makadawat kitag kaluoy. Ug makakaplag kitag grasya, nga makatabang kanato sa panahon sa panginahanglan. So, unsay gingon? Asa ta moduol kung kita nahigugma sa Ginoo? Moduol kita sa trono sa grasya, aron makadawat kita og kaluoy. So, matud pa usab, kinsa daw ang naghatag kanato og kaluwasan o grasya? Kinsa man? Ang balaang kasulatan pud atong patubagon. Makita sa Tito 3 versikulo 5. Nag-ingon siya dire. Apan sa gipadayag na ang pagkamaapo ang uron sa Dios nga atong manluluwas ug ang iyang gugma alang sa mga tao. Kita iyang giluwas. Dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas sa pagpakatao, pag-usab ug sa pagbag-o diha sa Espiritu Santo. Unsay buot pasabot? Buot pasabot nga sa atong gibasa nga sa diin ang makahatag kanato sa kaluwasan maulang ang Dios ug ang Espiritu Santo. Dayon, daga na po ta sa balaod. Kay mo ingon ra bigid ning uban nga wa nay balaod lagi. Kay naa nay grasya. Sumauni nga mateksto ilang gikutlo makaigsunan o makahigalaan. Kung balaod ang atong saligan sa kaluwasan, unsay atong dangatan? Kung ang magsalig lang ta sa balaod ba? Makaluwas ba ang balaod? So, now, tan-aw na to ang Galatia 3, 10-12. Ingon siya diri. Kay ang tanan nga nagsalig sang mabuhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo, maulagi. O ingon din na sila. Tinunglo lagi. Basta mutuman sa kasuguan. Kay nahisulat na kini nga nagaingon, matinunglo ang tanan nga wala magbantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan aron pagtuman niini. Mangutana ko. Kinsa may nagsunod sa balaod nato diri? Ulay o sa kanasod nga mo sana mulambo kung walay gi-create nga balaod. Nauunya diri, ingon man si Pablo sa Galatia nga nailalom sa tunglo. Usay no makapalibog, di ba? Makapalibog, tinunglo lagi. Pananglitan, diri sa Pilipinas. Musugot man ka og sa dili, kinahanglan mutuman jud ka sa balaod sa Pilipinas. Mauna mo ingon ang uban nga ignorance of the law except no one. Kay og di ka mutuman sa balaod, nakabalo man kag sa wala, dakpon jud ka. Musugot ka magsadili, dakpon jud ka. Kay nga naman, naaman ang balaod. Unya, kung mo tuman ta sa balaod, matunglo. Ayaw na ikatingala makaisunan ang pagkatunglo nato. Nga naman, tungod sa sala, adunay tunglo. So, ang balaod, sa ato buot pasabot, ang balaod, gihatag sa Diyos kay Moises ngadto sa bukid sa Sinai. Apan, ang grasya o kamaturan, minaabot, pinaagi kang Ginoong Hesukristo.
Dayon, atong ipadayon, ang versikulo 11 to ganyan, no? 12. Ingon siya dire. Karon tataw nga walay tao nga nagapamarong sa tubangan sa Dios pinaagi sa kasuguan kay mabuhi ang na matarong pinaagi sa pagtuo. Pinaagi na po sa pagtuo. Apan ang kasuguan wala magsukad sa pagtuo kay siya nga nagbuhat niini nga butang mabuhi tungod niini. Kung magtunta sa balang kasulatan makaisunan, dapat atong tun-an ang iyang settings nganong nasulti ni. Kay diha lang gyud ta makaisunan, mo-focus ni nga teksto, nagpasabot yun nga tunglo. Di na gyud ta mutuman sa sugo. Si Apostol Pablo nagsulat niini nga to sa taga Galacia. Nganuman, ang mga Hudiyo kaniadto is ang ilang gipadako ang balaod. Ilabi na sa adlang pagpalay, grabe nila ka stricto kaayo bahin sa balaod. Kung malapas lang nimo ang isa, batuon jud kanila. Maunay gibuot pasabot diri kay ang mga Hudiyo nagsubay sa higtik kaayo, stricto nga kaayo sa balaod. So kay nakabaw man ka nga naay balaod, siyempre kung unsa imong manalapas, masangunan jud ka sa punishment. So, dugang, ingon siya dire, mahimo ra ba nga usa lang kasugo ang tumanon? Pwede ra, isa ra kasugo na po ba na kasugo? At actually, ang kanang na po kasugo, naggamot pa na og daghan kaayo. So, ang pinaka-general anak kanang napulo kasugo. Dan, ang giingon diha, napoy taong maingon nga, mahimo ba nga usa lang ka sugo akong tumanon gud. Di lang na tanan kay morglisod man kay na. Usa lang. Ingon po diha sa Santiago 2:10 ug 11 makaigsoon siya dire. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Hala. Paita. Kay siya nga nag-ingon ayaw panapaw. Nag-ingon usab ayaw pagpatay. Hala. Busa bisan wala ka mo manapaw, nakalapas ka mo sa balaod kung kamo mupatay. Nga naman sa balaang kasulatan makaisunan, kung ang balaod, 10 minus 1 is equals 0. Asa ka na, gikuha nga equation, no? Kaya kung mulapas ka sa usa, magmalinipason ka sa tanan. Mauna, nga si diin, ingon ang Galacia, taga Galacia, matunglog yung tani kay wa gyud nakatuman. Sa pagsunod sa balaod. Kay 10 minus 1 equals 0. Kung sa atong tawanon, 10 minus 1 equals 9. Pero sa balang kasulatan, 10 minus 1 equals 0. Magmalilipason ka sa tanan. Pwede ra ba day isa? Nahimo gyapon ka magmalapason sa tanan. Then, unsa ang sangputanan kung atong lapason ang sugo sa Dios? Hala. Unsa na po atong sangputan? Kung atong lapason ang sugo sa Dios, nga mabasa nato sa 1 Juan 3:4, ang balaang kasulatan maayo atong patubagon. Ingon siya dire, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala, mao may paglapas sa sugo. Nagpasabot nga kung lapason nato ang balaod sa Dios, ikaw makasala. Kay ang paglapas sa sugo, sala. Now, kay atong kwaon ang balaod, unsa may imong basahan nga ikaw nakasala? Kung moingon na kita, wa na gyud di na nato tumanon ang balaod, kay naa na ta sa grasya. Unsa may atong basihan? Mo na gipasantop sa ato sa balaang kasulatan nga sa diin ang sugo mao ni nagpaila nga sa diin ikaw nakasala. Di ba? So, dayon, makahatag ba ang kasuguan sa pagkamatarong? Mamatarong ra ba ta? Kung sige tagtuman og sugo. Atong patubagon sa ang balaang kasulatan makaigsunan, mabasa da sa
Roma 3:19. Ingon siya diri, karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan. Aron ang matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Unsa na po'y pasabot mo kay sunan, nagpasabot usab dinha nga punto nga ang balaod o kasuguan sa Dios mao ang basahan sa paghukom. Unsa pa may hukman sa Ginoo, asa man iyang basihan pud sa iyang paghukom kung walaon nato ang balaod. No? So hopefully open atong hunahuna no di kay atong libugon, atong sabungon ning duha ka topiko ang grasya ug ang balaod. So, dayon, nganong isang yaw pa man ang balaod sa Diyos? Ngano pa man ato pa ng isang yaw? Diha mabasa na to sa Roma 3:20, ingon siya diri, kay atubangan sa Diyos, walay tao nga pagamatarungon, pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasuguan, nagaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Mao ra po tong kaganiha makaisunan nga si diin, ang kasuguan nagpaila nga si diin ikaw nakasala. Mao na ang isang yan nato ang sugo aron mahibalo ang mga tawo nga sila nakasala. Atong iwali aron mapahat nato sa uban nga adunay mubayad sa atong mga sala. So dayon unsa pud ang tumong sa Dios may tungod sa iyang mga sugo. Nganong gihatag man ni nganhit kanato. Ang Roma City makaisunan mo ay mutubag ni ana. Nagyon si diri, nan unsa may atong ikasulti nga ang kasuguan mao ang sala. Palayo ka na. Ngani kung dili pa ang kasuguan, dili unta ako makailag sala. Balik na pud makaisunan. Dili unta makailag unsay pangibog kung ang kasuguan wala pa mag-ingon dili ka mangibog. Gibalik na po ni mga kaisunan. So, ang tumong sa sugo mga kaisunan, mao ang pagpaila sa imuha nga ikaw nakasala. Dan, sa unsa nga paagi kita maluwas? Sa pagtuman lang ba sa kasuguan? Makaluwas ba ang pagtuman sa kasuguan? Ang Episodos 8 mo ay magatubag niya na mga kaisunan atong basahon. Kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo. O kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kundi kini hatag sa Dios. Unsa day makaigsunan? Aron kita maluwas pinaagi sa grasya o sa pagtuo. Ang nakatunan sa mga Seventh-day Adventist mga higala, ang sugo dili makaluwas, pero dili buot sabton nga ang sugo dili manluluwas. O wala na'y sugo. Lahi ng pag-ingon nga ang sugo dili makaluwas. O wala na'y sugo. Na ay sugo pero dili lang makaluwas. Kaya ang sugo maora na pagpaila kanimo nga ikaw nakasala. Ang grasya ni Ginoong maoy at makaluwas sa matag usa kanato. Gihatagan nata sa kaluwasan mao kanang grasya. So, now karon gibungkag na ba nato ang kasuguan sa Dios tungod sa pagtuo? Giwa na ba nato? Now ang Roma 3:31 ingon siya diri, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Ingon siya diri makaigsunan, wala gayud. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Subuot pasabot, ang sugo naa, dili pwede nato siyang wadon tungod sa grasya. So, gipabarog noon ang kasuguan. Dan, ano to? Unsa ang gihatag nga panag-ingan sa tao nga igo lang maminaw apan dili matuman sa sugo sa Dios? Kana bang igo lang ka maminaw, pagkahuman wala na. So, unsa man puy giingon sa balang kasulatan? Igo lang ka mamitaw dayon pagkahuman wala na. Sa Tiago 1:23 hangtod 26 nagaingon siya dire.
Kay kun adunay tawo nga ego rang maminaw sa pulong ug dili motuman niini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagasud-ong sa salamin. Kibaw mo siguro tayo salamin, samin. Sa iyang naw nga dala pa sa iyang pagkatao. Atong ipadayon. Sa versikulo 24. Kay siya nagasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha-diha makalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. So kung una daw, igo ra na tawo na mati, sama ra na tawo sa katawo nga nagtan-aw diha sa salamin. Kapag human nimo tan-aw sa diha sa imong dagway sa samin, wala na dayon. Makalimtan na nimo kung unsay dagway nimo. Singon ana daw. Dahil padayon nato sa versikulo 25. Apan siya nga nagatutok nga to sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan ug nagapadayon siya sa pagtutok nini sanglit dili man siya tigpaminaw ra nga nagkakalimot kun dili tigbuhat nga nagabuhat siya malipay diha sa iyang pagbuhat. So buot pasabot ang balaod sama kini sa salamin nga nagpaila kanato sa atong hugaw sa atong lawas o hugaw sa atong naon. Apan ang salamin dili maoy makakuha sa buling sa imong naong. Nagpaila ra na ang samin nga naa kay buling sama ni ana ang balaod. Apan anaa ang grasya sa Ginoo maoy mukuha sa lama sa imong makasasala aron mahimo kang putli o limpyo unya sa atubangan sa Ginoo. So karon, unsay kapusulanan sa kasuguan? Nganong napa may kasuguan? Unsay kapusulanan? Unsay purpose ini sa ato ang kinabuhi isip Kristohan? Galatia 3:24 atong patubagon. Busa ang kasuguan mahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. Unsa di ang kasuguan makaisuonan? Maoy mag-aaga ka nato, magadala aron kita mamahimong matarong pinaagi sa pagtuo. Atong hinumduman, ang pagtuo patay usab kung walay binuhatan. Matud pa ni Pablo diha makita sa Santiago 2:26. Kung igo lang ta mamati, natay faith, that is not faith kung mo wa kay buhat. Believe na siya. Atong kanon gamay no, faith and believe. Pagtuo ug nagatuo lahira. Kung sa Bisaya, ang believe is nagatuo. Ang faith is pagtuo. So, matud sa balang kasulatan, ang pagtuo kung walay binuhatan, patay. Faith without work is dead. Faith plus work is equals kaluwasan. Maunang grasya. Mabatnan ang kaluwasan pinaagi sa grasya o pagtuo. So, dayon, unsa na itambag sa Diyos kanato karon mahitungod sa mga sugo? Unsa may iyang giingon? Ang Ecclesiastes 12:13, nagyang po siya atong patubagon, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na, kahadluki ang Diyos ug bantay ang iyang masugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Naa day ang sugo mga kaisunan. Ngano man? Mao nay tambag sa Dios sa matag usa kanato. Kahadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay mao kana ang atong katungdanan isip mga binuhat niya. Ang uban nagingon nga wala nay lagi sugo kay nausa na diha sa gugma o nailalom na sa gugma. Nanapo na, di ba? Mo'y nanapo mo ingon nga nawa na lagi ng sugo. Wala na ba 'yung sugo? Kay nausa na diha sa gugma. Sumo ba kuan sa ato pong topiko kagabi, di ba? Gisay-say puto sa ato ang magsusulti kagabi. Tan-aw nato ang sunod nga kini nga sunod nga slide. Kay ang sala dili magagahom diha kaninyo. Oh, napaday pangutana. Wala na ba'y balaod sa pag-ong tugon kay nailalom na kita sa grasya. So wala na. Kay moingam guta wa na. Wala na kay katong nga sugo dito ra to
sa daang tugon na to. Nawala na to nga sugo kay giusa na di sa gugma. Kay nailalom ta sa grasya. Ang Roma 6:14 ingon siya dire, kay ang sala dili magagahom diha kanyo sanglit dili man kamo ilalom sa kasuguan kun dili ilalom sa grasya. Mangutana na pud kita. Wala na bagyo di ay sugo kay naanak kita sa grasya. Ang sugo tuara to sa Old Testament. Nawa na to. Karon ato na song ipruiba diha sa bag-ong tugon adunay daghang matiksto na pud nato nga atong pagatun-an makaigsunan nga naap gihapon ang sugo nagpadayon diha sa bag-ong tugon. Di lang kay diha adto lang sa daang tugon. Gipasabot ni Pablo diri makaisunan sa bag-ong tugon daghay mga bersikulo nga atong mabasa nga sa diin ang sugo nagapadayon. Diha lang sa Matthew 6:24 nagyon siya diri di ta maka alagad sa duha ka agalon. Unsa man ang sugo? Unsa nang sugo? Unang sugo, thou shalt love the Lord. No? Unang sugo, di ka magbatun og laing Dios. So, buot pasabot ang sugo nagapadayon hangtod diay sa bag-ong tugon. Nga mabasa nato sa Matthew 6:24 ug napagyud sa Revelation o pinadayag 6:9 ingon siya diri, should not worship idol. Ayaw pagsimba sa mga Diyos o idol. Then ang Kolosas 3:8 yung po siya diri, put off blasphemy. Ayaw gamita ang dili ka magpasipala. Ang Juan 9:16, man not God, man not God, keep it not that Sabbath day. So nagpadayon gyapon ang sugo bahin sa adlaw ipapahula. Ang Matthew 15:4 siya gyapon, imong tahuron ang imong amahan o inahan. Naagya po na sa napo kasugo makaisunan din. Ang Matthew 5:28, dili ka magpatay. Ang Matthew 19:8, ingon siya diri nga, dili ka commit adultery. Sa panay commit, di naman ta ka Bisayaan eh. Dili ka magbatun. Sa pana? Manapaw. Di ka manapaw. Then ang Matthew 19:8, dili ka magpatay. Ang Marcos 10:19, di ka magbatun og di ka magsaksi og bakak ngadto sa imong sikatawo. Ang Roma City og 13:9 nag-insider di ka manapaw. Subuot pasabot ang kasuguan nagapadayon. Wala siya nabungkag. Dayon dire, gibungkag ba ni Kristo ang napulo ka sugo? Iya ba yun giwala o gibungkag? Ang Matthew 5:17 hangtod 19 mo ito ang patubagon. Sa 17 ingon siya dire, ayaw ka mo paghunahuna nga ako miyan sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako miyan hidili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. Nagpadayon sa 18, tungod niini bisan kinsa nga magapahuyang sa usa nga labing jutay niini nga sugo ug magatudlo sa mga tawo sa pagbuhat sa ingon, kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Ang 19 nag-ingon, apan bisan kinsa ang magatuman o magapanudlo nini, kini siya pagaisipon nga dako sa gingharian sa langit. Buot pasabot ang sugo nagapadayon. Dahil unsa man pud ang ilhanan nga kita tinuod nga nahigugma sa Ginoo. Unsa may ang mga ilhanan? Ang Juan 14:15 ingon siya dire, if you love me, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Subot pasabot makaisunan, nagapadayon ang napulo kasugo. So, murag na ako nalaktawan.
Ako sa ibalik kadali makaisunan kimurag na ako nalaktawan. Yes. Nawa makaisunan delete siguro. So, ningtak na sa kagabihon makaisunan. Karon mga kaigsunan, mga kahigilaan, ang atong manuluwas nagdapit ka nato. Nagdapit kanimo sa pagtuman sa kasuguan. Og nagatuktok siya sa pultahan sa atong kasing-kasing. Unta ato siyang ablihan aron atong masabtan ang atong makalibog. O kita muduol sa trono sa grasya aron makaangkon kita og kalawasan. Ang pinadayag 3:20 ingon sa diri makaigsunan. Tanawa, nagatindog ako sa pultahan, ug nagatuktok, kung may nagapatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, kaniya musulod ako, ug makigsalo ako sa pagkaon, uban kaniya, ug siya, uban kanako. So, unta nigtak na sa kagabiyon makaisunan, atong nasabtan, nga dili nato pwede awayon ang grasya ug ang kasaguan. Kay kun kini usa ka pinakadakong sentro diha sa balaang kasulatan nga maatong gisubay. So, dinhi ko kutob. Salamat sa pagpamati. Mudritso na ko sa quiz. Kay alas 8 na ba day? Giganahan naman day ko ani. Sa naman hindi ang dagan. Dagan ta sa atong quiz. Prepare na tanan? Simple naman itong atong pangutana. Nana? Okay. Sa atong short quiz. Mag-quiz dahil ta, kaya parang di na ito malimtan. Kaya ugma pa sa gabi, malimtan man nato atong topiko. So, una, unsa ang topiko nga atong gitun-aning gabion na karon. Hala. Unsa man? Unsa ganito? Okay na? Unsang uluhan? Ikaduha. Unsa ang gihatag sa Dios nga libre alang sa tanan? Unsa ganito? Kini libre ang alang sa tanan. Okay na? At tunta si katulo. Oo o dili ra ang tubag ani. Ang paglapa sa balaod, sala, oo or dili. Ang paglapa sa balaod, sala, oo or dili. Hala. Ikaw pat, true or false? True or false ra atong tubag ini. Ang pangutana, ang balaod ang basihan sa paghukom sa Dios, true or false? Mao na atong gitunan bay karon no? Ang balaod ang basihan sa paghukom sa Dios, true or false? Okay. Dayon, katapusang pangutana. Ikalimang pangutana yun sa diri, mutuman ka ba sa balaod sa Dios ug mudawat sa iyang grasya nga gitanyag kanimo? Oo or dili? Mutuman ka ba sa balaod sa Dios ug mudawat sa iyang grasya nga gitanyag kanimo? Oo or dili? Okay na? Watay balikon nga pangutana? Gikan sa numero 1 ngadto sa ikalima. Adto na ta sa tubag. Nanay itong matubag. Unang pangutana, unsa ganito, unsa ang topikong atong gitun-aning takna sa gabion karon? Ang tubag? Ang balaod sa Dios ug ang grasya. Kinsa na correct?
Correct. Dayon, ikaduhang pangutana. Unsa ang gihatag sa Dios nga libre alang sa tanan? Unsa ganito? Grasya or kaluwasan. Pwede kaluwasan, pwede grasya. Ang tubag. Dayon, ikatulo. Oo or dili. Ang paglapas balaod sala? Yes. Mas sinalibog po mo ha. Yes. Then, true or false? Ang balaod, ang basihan sa paghukom sa Diyos. Tubag is true. Ang katapusan, bonus na siya. Pwede nimo siya mo kag oo, kay nga naman, imo ng commitment nga na sa Ginoo. Mudtuman ka ba sa balaod sa Diyos o mudawat sa iyang grasya nga gitanya kanimo? Ikaw ra gyud amo katubag ana. Pwede na nimong tubagon oo, pwede pud dili. So dinhirata taman sa ato ang quiz og salamat sa pagpamati sa atong mga topiko. Atong ibalik sa atong song leader.